So mayong buntag na natong tanan mga parno ug karon dai mapumipay ang pagkahuman og buwad adtong nay maong kahoy nga basa pa. So karon story time sa ta. So karon dai mga par, dako na pong pasalamat nato mga par kay bisag sa panahon nga naatas kalisod o kaguol na agihapon di ay ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing sa hunahuna ug sa tibuok kusog nato kay di wa man pud tay mahimo kung wala ang Ginoo kanato, di ba? Nagpasalamat na naman pud ko mga par kay tungod ning init ang maong panahon mo tong naka pamuwad ko og kahoy kadtong nay basa-basang kahoy ug kadtong nay wa pa nako nabuwad ako nabuwad. Bali day pud mga par, dako pud akong pasalamat kay tungod sa Ginoo gihatagan bata niya ug lain na pong kabuntagon ug lain na pong kusog para nga kita magpadayon sa tong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Ug dako pud akong pasalamat kang Hesukristo nga atong manluluwas kay tungod kay kung dili tungod tingali daning mga pagsuway nga atong naagian karon dili unta ta magmalig-on sama sa atong gibuhat karon. Mao na mga par, ug nagtan-aw mo daning video ha, paki-share, paki-like, paki-follow ug paki-subscribe na naman po sa akong YouTube channel Kinsa TV. Ug maruto daghang salamat sa atong tanan mga par, and God bless at all. Peace out.